cmcebu.com. Hambalaan nga kasulatan, itugas sa katawhan, aron mahibalo sa sugok sa Ginoo. Sa hapit na siya mukayap sa langit, tinun-an gisugok niya. Panlakaw kamo, isang yaw ang tulong ko. Karon ato asya dito sa kalangitan, nagandamo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan. Uhaonog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayon tao, di ay biayon sa tanan nga katawhan. Ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalisdanan atong higsugatan, apan siya magauban. Angkod sa katapusan, sa kapanahunan, karon ato asya
Mga higala, kumusta? Maayong gabi kanyong tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is a Hope. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is a Hope. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itaas sa mga langit. Ginoo, daghang salamat nga hangtod niining mga panahona. Kini nga programa nagapadayon paghihapon nga nagsabod sa kaluwasan dinhis kahanginan. Bisan pa sa mga kalisod, bisan pa o Dios sa mga pagsulay apan sa gihapon nagapabilin kini sa kahanginan nga programa nga imong gipanalanginan nga adunay mga kalag nga makaduol aron sa pagpangalaga diha kanimo. Tuguti nga ang mga nagapaminaw karon pinaagi sa gasa ug influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga laga diha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong pagtubag ug paghatag sa amo nga mga pagampo. Pagadawato namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan diin dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili pata mo adto sa pinakamin portion sa ato nga programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, niya ato ning kuan ato ning okay ni amay okay mayong hapon Brother John. Kanunay gid kami nga nagasunod sang inyong nga programa, kabay ini nga programa daghan pagid sing mga tawo nga makakita sang kahayag sa kamaturan kag tani ang mga tawo magahangop man sini nga programa sa kahanginan. Salamat gid si brother mo istoy ni. Okay brother, salamat jud kaayo no. Well, napatay basahon. Okay. Sir, maayong gabi mga pangutana man So unya na lang ni kay naa natay pangutana nga ato pang tubagon, no? By the way, sa di pa ta mo irog sa unahan sa diha sa Victory Church, so regular kaayo sa inyo ha mga igsoon. Unya Brother Nonoy Solivio, Sir Nini, so regular kaayo. Saon na gyud until now ang akong igsoon na apa sa ospital wala pa makagawas. Apan salamat ng Ginoo kay dun na nay kanang inunta development nga hinay-hinay siya nga makarecover na, no? So mao ni nahimong kapakyasan kay maarang-arang unta og sama gud nga wa pagani ang oras kay nag-uhuwat mig oras nga molarga na apan amo na gyud hinuon sad siya nga gitabang og unya di gid pwede nga dili dadon sa ospital. Dili sa gid pud mahimo nga makalakaw ko tungod kay wa manggilain nga makadagandagan kay wa may lain nga naara gyud sa duol. Busang suri gyud kaayo nga wa ko makaanha dinha, but God knows, no? Siguro dunay plano ang Ginoo ngano nga wa ta matagaig kay gayonan giatol magipod nga molarga na may ready na, no? Pero sagdi lang kay God has a better plan for us, wa ta kasayod og say maayo nga planos Ginoo para sa ato. Well, niya patay basahon last text na lang ni akong basahon na. Okay, Brad John,
pangutan naman di ay ni. So ato na lang ni isa nga ikuan dili mitabuha nga dili ni ikuan dili mitabo nga dili ni tubagon ni. Pero naa na may ato nga gipasaligan nga entertainon kini nga pangutana. Well, si Bradley B sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message diya sa iyang cellphone mas may siguro Bradley B nga imong malili usa dinha ang ato ang monitor aron mahibaluan nato og diing lugar o nasuras kalibutan nagagikan ng atong mga pinalangga nga mga viewers. Bradley B. Okay, daghang salamat, Brother John. Maayong gabi sa atong tanan nga mga listeners, mga viewers nato, mga followers sa ato nga programa. Welcome kamong tanan sa bisan asa nga part sa kalibutan karon nga naglantaw mo. Ang Dios na hibaw nga naminaw mo ron. Manghinaot mi nga karong gabiunan ining ato nga programa do natay mga bulawanon nga mga kasayuran nga atong makatunan pinaagi sa balaan nga kasulatan. So kamong tanan, welcome. Pwede na mo makapadangat og mga messages sigala. Namoy mga greetings, mga birthday greetings, anniversaries, or kaha mga pangutana baka hinoon may tungod sa pulong sa Ginoo labi na sa mga pangutana nga atong gitagaan og mga tagaan og higayon sa pagtubag unya wa kanyo masabti mahimo nga inyong i-follow up para nga mas matin-aw pag-ayo ang pangutana nga matagaan o pagtagad. So welcome ang tanan no. Palihog lang pod atong i-share, atong i-like kano itong programa para ma-updated ta. Kanya sa mga kahigalaan nato labi na itong panagsara nga mag-chat din itong programa, mag-send og mga messages, patagi lang pog lugar siguro og asan dapita nagsukad para nga mahibaw ta mga higala no, mahibaw ta sa dapit o lugar nga nagikan ang inyong mga mensahe. Gawas niya itong mga avid viewers na to, mga listeners, kuha na kayo na, ato nang memorize usahay o asan dapita. Okay, ato na ning sugdan pagbasa ni As Dudong of Tana. Ang iyang minsay, good evening ninyo, Brad Levy, Brad John, watching from East DA, sa Langob, Santa Fe. Okay, good evening, no? Diya sa Langob, sa Kinatarka ni sa Santa Fe. So good evening, Brother Dodong of Tana. Salamat sa imong pag-view sa ato nga program karon. O niya pod si Sister Nuna Hani Monterde Punay. Mayong gabi sa tanang listeners and viewers. Ingon man ninyo, anha Kuya John o Kuya Libby. Salamat sa pagbasa and God bless. Salamat no, Sister Nuna Hani. Anya, salamat po sa imong pag-pray o pag-love sa ato nga program. Anya, sa di pa ko malimot higala, ako din i-greet og happy birthday. Sila si Kuya Ador og si Manang Ili. Murag tuwaron sa Inupakan Liti nga nag-birthday sila. So, hinaot pa ang Dios, magpanalangin ninyo, maghatag og maing panglawas, kalipay og lugway nga makatuigas kinabuhi, o malahutayon nga mag-alagad yas Ginoo. So God bless ninyo kuya og manang. Okay, padayon tahigala sa pagtagad sa mga mensahe. Niya pod si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia ni nagsukad. Maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy og sa mga kaigsunan nga tigpaminaw og sa mga nag-view niini nga programa sa Jesus is Our Hope. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. O niya po si Brother Geno Arcabal. Mayong gabi sa tanan sa mga nagsunod ni ini nga programa. Og mayong gabi po ninyo Kuya John og akong ninong. Og maayong pagpaminaw po di ay sa naminaw karon diri sa Merkado sa Bugo. Okay, good evening no sa mga naminaw diha sa Bugo Public Market. Kanyang tanan naminaw, welcome sa ato nga tulumanon. O niya po si Mads Leah Muniez, ang iyang mensahe, ato ni basaw na unsa di ay siya anakon, John, unsay sakit.
Ay, daghan na lang ni Ogi kuan Mader, daghan na lang gyud ni og na kuan na lang, nag-abot-abot na lang ba? Ay Complicated. medyo siguro giganahan gyud ning sakit po di man kay usaray mo sakay, pero salamat lang sa Ginoo nga hinay-hinay na nga naka-recover. Okay, ni Asad si Brother Rufino Moreno. Salamat sa paglab, Brother Rufino, o pag-pray kanunay nining ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Ato ning pulipiliyon higala, tan-aw nato ang pikas nga screen. Ato usang tagdon ang mga kahigalaan nato nga ilang gilab ang ato nga programa. Kanyang uban nag-like sila ato ning pangbasahon ang ilang mga pangalan. Arita mag-una sa mga nag-love sa ato nga programa. Nias Canales Jello, Climaco George NG, niapod si Lovely Elosorio, Giovanni Inganyo Bayo, niapod si Edwin Notarte, Dudong Oftana, niapod si Sister J. Marie Kalapuan, kanya Celine Ruiz Mendaros, niapod si Elpidia Coro, Charina Palabrica, Umandak, niapod si Esmeralda Mata, Linabog Monchadura Nas, niapod Jonila Istorco Rizal, Milideth Branzuela Fuentes, Ivan Raico, niasad si Anita Cabalona Claves, Jofel Brunula, Deheto Meralias, Nuna Hani Monterde Punay. So, mo ni ato nakita naglab. Ani ato ning tagdon ang kining mga nag-like pod sa ato nga programa. Niya si Jonte Dauman, Angel Alburo Deheto, si Jevne Jeris Malati, Basilio Tero Notarion Jr., yan na isa nga di kita kabasa. Anya niya po Junior Noiva Clavis, Alvin Risoor, anya niya po si Brother Ronilo Itang. So as of this time, mo ni atong nakita nga nag-love o nag-like. Anya ato ning balikan pagbasa mahigala niya po si Jimmy Monte Alto. Mayong gabi mga igsoon, labi na sa atong mga batid nga evangelist, Bro Libby and Bro John. Manghinaot ko ang Dios magahatag gayod kaninyo og mayong panglawas sa tanan. Okay, salamat sa pag-ampo, Brother Jimmy Monte Alto. Ampo sa minyo permanente kay gabiyahe gud mi permi no alang sa buhat. Okay, ni apod si aton tanawon sunahan niya si okay. Ato ning tanawon usa kay niya si Esmeralda Mata. Maayong gabi Kuya John o Kuya Libby watching from Victoria San Remigio. Okay, good evening no. Esmeralda Mata gikan sa Victoria San Remigio. So good evening po na ni Sister Noralyn diha no. Good evening yung tanan, Brother Dick, Brother Arnel, tanan nga taga Victoria. Niya pagi aton tanawon, niya po si Dodong Oftana. Good evening nyon duha akong i-greet di ay og happy birthday sa akong manghod Judith Villacarlos nga atoa sa General Santos City nga sa ulog sa iyang adlaw na tawhan. Salamat Dodong Oftana Villacarlos. Niya pod si Brother Rufino Moreno. Salamat sa pag-heart o pag-pray kanunay sa ato nga tulumanon. Brother Rufino Moreno. Happy birthday po day Brother Libby ni Pastor kananang Peter Golina Rosales. Happy birthday Pastor. Gikan diri sa Jesus is our hope.
Okay, ato ning delikatan og tan-aw higala ang ato nga cellphone. Ato ning tanawon. Salamat sa Brother Ronilos pag-like. Niya pod si Nike Sumalinog, nag-heart sa atong nga programa. Niya pod si Jandre Sumayang, diya ni Mabuli. So good evening Sister Jandre Sumayang. Niya pod si Brother Domingo Bunukan, niya siya mensahe. Good evening Badlib o Badjon, naminaw na punta karon uban sa mga kaigsuunan nga nagsunod niining programaha. Salamat. Salamat po Brother Doming Bunukan no, sa pag-pray o pag-love nining ato nga tulumanon sa radio. Thank you kaayo. Niya okay, niya po si Sister Elsie Lim, nag-heart po siya sa ato nga programa. Good evening Sister Elsie, uban sa imong mga kabataan. Niya po si Sister Elpidia Coro, nag-like po siya. Salamat kay Sister Elpidia, diha ni sa Matag-ob, Lite. Doon na siya mensaheng maayong gabi mga brad, og sa tanang naminaw og nagtan-aw sa bisan diin dapita, og ang Dios magauban kanunay natong tanan. Salamat kayo Sister Elpidia Coro no, sa kanunay paglantaw sa programa. Salamat po kayo ni asab si J. Marie Kalapuan. Salamat sa paglab. Nanukad po nigikan sa Saudi Arabia. And also, we are happy po karon mga higala nga one of our avid listener, atong avid sponsor, Brother Matthew Anderson, nag-send siya of heart, no? Thank you, sir. May God bless you and your family. And also, Sir Jerome Patagnan. Anya, makahimog ya po higala sa pag-send. Ato ning tanawon higala ni ato'y gisend ni Pastor Hill Edoliberio. Asa na to? Ato siya gisend din sa ato nga programa. Pangitaon pa to higala, pangitaonon pa no, pangitaonon pa. Okay, arita magbalik ta og tan-aw higala diri sa screen. Atong nakita dinhi si Sister Alma Mahait. Maayong gabi sa tanang kaigsunan, labi na sa naminaw. Salamat sa pag-pray og pag-love sa atong programa. Niya po si Brother Jix Sumalinog. Good evening ninyong duha, Brother Lib ug Brother John. Salamat sa pag-pray, Brother Jix diha sa Dumaguete City. Salamat kayo sa imong makanunayon nga pagpakiguban dinhi sa ato nga tulumanon sa radio. May isang gabi ni Pastor Joel diha Tirana, diha sa Hinatilan no, sa Riverside FM sa 93.2. So good evening no, diha sa Hinatilan. Tanan diyang naminaw, naglantaw sa programa sa bisan asa diha naabot ang labyog sa broadcast atong gina-welcome ang tanan sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. Okay, ato ning sublion pagtan-aw ning pikas alang sa mga dugang naglantaw karon sa ato nga programa. Okay, ato nakita dinhi si Jofel Brunula Miralles. Ma'am, ay gabi diha ma'am. Thank you sa pagbiyo ma'am. Niya pod si Melideth Fuentes, Ivan Reyco, niya pod Jolina Istorco Rizal. Muna yung mga nakita nato karon. Niya pod si Sister Lani Orsal. Brother Johnny, mainit sad. Good evening, Brother Johnny. So alang sa atong mga kahigalaan di as mabuli, direpita sa diris dapitas guwa, no? Mabuli sa Purok Lumboy na ana diha i-held ang ato nga Bible atong seminar no sa Panglawas
o maghisgot ta sa pulong sa Ginoo at ang ina ninyo magsugod na karong pizza 22 hangtod sa 27 ni ini nga bulan sa Disyembre. Ana na sa ila ni Brother Eric Sinoy, ana niya himo adiha ang ato nga programa. So mga silinganan dihang naminaw, tanan diha ginadapit ni ato sa pagtambong ni anang panahona. Okay, niya po si Dong Bob Ritoya. Good evening ninyo Dong Liv o Dong John. So good evening Dong Bob. O niya po si Day Ellen Tununing Abrisi, watching from Cabilao, Carles, Iloilo. Good evening no, nila ni Arturo Maglasang Diaz Mabuli, nila ni Dailing, nila ni Vanessa Maglasang, nila ni Ganggang Dia, nila ni Brad Roy Sayod, nila ni Eric Sinoy, mga always kinanaminaw, pakusgan nila ang mga radio, nila ni Chari de la Cruz Nugas, suban siyang family, ng Sister Enilia dia, abayon, nga to sa nila ni Brother Sincer Sumalinog, Sister Mercy, nga to sa mga Gutierrez family, mga Espinosa, mga Saga family. Good evening sa nila ni Sister Phoebe dia, atong sister ng Brother Junior dia, Clavis, nga always nagasunod, nagapaminaw sa atong programa. Okay, adto ta sa pagpadayon sa unahan mga higala, medyo taas-taas naman sabang ato nga mga pagpangumusta. Sumadto ta sa pagpadayon sa pinakamin portion yun sa atong programa, ang pagtubag sa pangutana atong ihatag kang Brother John, atong paminawon higala ang pangutana nga maoy tagaan og pagtagad karon. Okay, Brother John. Okay, dagang salamat Brother Libe. Ato ning kuan reaction gihapon ni sa ato nga kuan gitubag nga pangutana katong gikan diha sa imuha Brother Libe, nasundan pa to unya naa na pud ni ron, no? Ato ning basahon gikan ni kang Brother Roger Dilantar, no? Brother Roger, salamat kayo nya ako man ning gipasalig Brother Roger Dilantar nga tubagon ning imuhang gi-text dire. So hoping way kaulangan kapaminaw kakaron, no, Brother Roger Dilantar. Okay. Klaro man pod gyud kaayo sir, naning kamot mo pagwali diha sa kahanginan aron mudaghan mo kay gamay ra man gud mo. Sakit kaayo sa dunggan paminawon, sigig tira sa baboy, sigig tira sa larawan, sigig tira sa Domingo. Nga maumanay amo apod. Okay, daghang salamat Brother Roger, no? Kanang ingon nimong sakit kayo sa dunggan paminawon, sigig tira. Ang tinuod lang gyud Brother Roger, gamay ra man gyud kayo unta ang inunta dili bagyud mabug-atan ang imong pangutok uban sa tanang mga naminaw sa pagsabot. Kanunay namo nga gibalik-balik nga wa mituyo nga manghilabot kundili ang amo ang pagpasabot. Kanang giingon nimong sakit kaayo sa dunggan pamation, mahitungod anang baboy, mahitungod sa Sabado, mahitungod sa larawan. Amo na nga gisulti nga based on the Bible ni ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Kay mao man ay gitudlo dinhi sa Dios sa Biblia, maupod nay among gisulti kay diha man nagikan ang among pagbasa ug pagpasabot sa mga pangutana nga ning abot diri. Halimbawa, kung baboy ang hisgutan, ang tibuok kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Klaro kayo sa Deuteronomio 14:8, ang baboy dili ipakaon. Aron ba dili magsakit ang inyong dughan mamati, moingon mi nga ipakaon na sa Ginoo ang baboy, nga ang nasulat ug ang gisulti sa Dios diha dili man ipakaon. Ug unya bahin sa imong giingon, larawan,
ug sa adlaw Domingo. Gipasabot na gyud na namo sa makadaghan. Dili gid ni bugat unta nga sabton sa panghuna-huna sa tanang mga naminaw kun ang pulong sa Dios mao pagyud untay ato nga gikinahanglan. Mahitungod niya ang imong giingon nga klaro gyud kaayo nga magsige mi og wali dinhis kahanginan aron mi mudaghan kay jutay ra man gyud mi. Ang tinuod paggasulti, Brother Dilantar, ang pagwali namo diri sa kahanginan dili na tungod aron nga mudaghan mi. Kay ato na nga gipasabot o gibasa sa Biblia, Mateo 7:13 o 14, nga ang pultahan o ang dalan padulong sa kinabuhi, sigpit, hiktin, o jutay ra ang nakatultol. Tanawa, samtang ang dalan padulong sa kapildihan o kalaglagan, halapad, sangkad, ug daghan ang nagasulod agi niini. Nasulat na nga daan, Brother Roger Dilantar, dili na mautro pa. Ha? Gipahibalo na ng daan sa Dios. Gipahibalo na ng daan sa Dios. Nga daghan ang musubay sa dalan paingon sa kalaglagan. Samtang ang musubay paingon ngadto sa kaluwasan, gamay ra. Dili naman na mautro. Ug kung naa sa imong hunahuna, nga kami naninguha gyud pagwali diri aron mudaghan mi, dili man na mo'y among tinguha og tumong ang pagdaghan, kundili ang among tumong og tinguha ang pagpahibalora. Mateo 24:14 ingon si Kristo, og kining maayong balita mahitungod sa gingharian igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan sa pagpamatuod sa tanang kanasuran ug unya moabot na ang katapusan. Kining kalibutan na tapuson is Ginoo. Apan sa dili pa moabot ang katapusan, iwali una ang maayong balita. Busa Brother Roger Dilantar, kutob rami sa pagwali sa pulong sa Dios aron nga ang mga tawo makadungog, makabati, makapanghuna-huna sila ug makapamalandong kung ila bang alagaron ang Dios o dili. Ug mahitungod anang imong giingon nga sakit sa dunggan pamation, ang tinuod pagkasulti, Brother Roger Dilantar, dili baya gyud kay karon ra gyud ni mahitabo nga dunay mga tawo nga medyo masakitan sila kung dunay madungog ug mabati may tungod sa pulong sa Dios. Bisan pa man gani sa mga apostoles sa unang mga panahon sa ilang pagpangwali, nga makita nimo nga sila special gyud nga gifted sa Ginoo, nga na nagpangwali sila apan sa diha nga ilang giwali ang mga pulong sa kamaturan, duna po'y mga taong nasakitan. Busa kung sa among pagpaninguha paningkamot diri, dili man ang pagpasakit sa inyo kundili ang pagpasabot. Kung nasakitan man mo, dili kay karon lang na, daan pa na. Panahon sa mga apostoles, pamati iragyod kining gihisgutan sa buhat 2:36 og 37, maon ni ang gisulti. Busa ang tibok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod, nga sa Dios sa Jesus gihimong Ginoo Kristo, ang Jesus nga inyong gilansang sa cross. Klaro? Padayon ako sa 37. Og sa ilang pagkadungog niini, gisakitan sila sa kasing-kasing, og kang Pedro og sa ubang mga apostoles, sila nangutana nga nag-ingon, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton. Kadtong mga taong giwalihan sa mga apostoles, gisakitan sila nga nakadungog og nakabati. Pero wala sila bad reaction sa ilang na-feel nga nasakitan sila. Hinuon nangutana sila, mga igsuon, unsa may among pagabuhaton.
karon Brother Roger dilantar nadungog mo gimension gid ni Mudri ang baboy, larawan ug ang Domingo. Nasakitan ka, sakit sa dunggan pamation. Pero wa ka ba dili ka ba kapangutana sa imong kaugalingon sama ni ining akong gibasa ron? Nangutana sila ngadto sa mga apostoles kay gisakitan sila silang kasing-kasing. Ingon nila mga igsoon unsa may among pagabuhaton sa imong kaugalingon karon Brother Roger uban sa tanang mga naminaw. Dili ba mo kapangutana sa inyong kaugalingon nga moingon mo unsa may akong buhaton karon? Kung imong tan-awon, ang mga tao sa unang giwalihan nila nasakitan, wa nila kontraha ang mga apostoles. Unta mahitabo po na sa amo karon nga dili mininyo kontrahon kay nagsulti man ta mahitungod sa pulong sa Dios. Karon ngano ba Brother Roger nga may panahon mangyod nga ang tao masakitan kung makapamati sa pulong sa Dios? Pamati iragod kini ang gihisgutan sumala dinhi sa Herbihanon kapitulo 4 bersikulo 12. Kung ngano dinhi akong basahon Herbihanon 4:12 giingon dinhi. Matud pa ining bersikulo kay ang pulong sa Dios, tira pulong sa Dios ni gisgutan kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan, hait pa, nga gamhanan labi pang mahait kaysa espada nga duhay sulab ug mudulot ngadto sa gitagbuan sa kalag ug espiritu ug sa mga lutan ug sa mga kauyukan ug nga mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Niay mga punto Brother Roger nga dapat nato pamalandungon niya. Ang pulong sa Dios buhi nagalihok nga gamhanan. Kung doon na may mga tao nga nangakabig sa atong programa, kana tungod sa pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios gamhanan. Pero kung doon naman po'y mga taong naminaw dinis atong programa nga nasakitan sila, normal rana. Nga naman, kay ang pulong sa Dios, buhi nga gamhanan, hait pa sa espada nga duhay sulab. Say na kay hait pa sa espada nga duhay sulab, musamad kini diha sa kalamhan ug kasing-kasing sa tao. Muna ang tao masakitan kay ang pulong sa Dios gipanginsama sa espada nga duhay sulab. Ngano man kay matud pas tong gibasa, mudulot inigdot ani sakit na. Kay nindot na gud. Pero kanang tao nga dili madutlan sa pulong sa Dios, dili na maka-feel silang unsa kay wa madutli. Mas may gani nganing sakitan ka. Nga naman napasabot na dutlan ka kay nasakita kay mudulot ang pulong sa Dios. Pamalandunga, duhay sulab ang gisgutan dinhi. Kay kung kining usa ka sulab nagpasabot nga tumanon gani nimo ang pulong sa Dios, maluwas ka. Ang usa ka sulab nagpasabot nga kung supakon mo ang pulong sa Dios, malaglag ka. So diha ni ana mapuntuha, mamalandong ka ug asa ka mo ang lugar. Sa mutuman ka aron maluwas ka o masupa ka sa pulong sa Dios aron malaglag ka. Timan ang pulong sa Dios gipanginsama sa espadang doy sulab. Mudulot kini. Muna nga normal ra nasakitan ka, salamat gani. Nga nadutlan ka, nasakitan ka kay kanang ubang wa masakiti, mura lang nagwa. Niya pa akong basaho dinhi sa Jeremias 23:29. Brother Roger, dilantan ingon din dili ba ang akong pulong? Tanawa, dili ba ang akong pulong ni sa Dios sama sa kalayo? Tanawa gipanginsama na pus kayo. Karon ugma ko ang kaskayo, di ba init mapasok ka? Uning may panahon nga init ug mapasok ka sa pulong sa Dios kay ang pulong sa Dios sama og kalayo. Muna nga ayaw midirig mahaya, ayaw migbasula kung nasamaran mo, nasakitan mo, nasunog mo, napaso mo kay nganuman pulong kana sa Dios. Naging din dili ba ang akong pulong sama sa kalayo? Nagaingon si Jehova, o dili ba sama sa maso nga nagadugmok sa bato?
kanang mga batuon nga kasing-kasing sa tao, ang pulong sa Dios sa magmaso dugmokon kana. Pero kanang mga kasing-kasing nga di na gyud madugmok, di na dutlan og kainit sa kalayos pulong si Ginoo, kana. Ang Ginoo na lang mag-igo niya na. So Brother Roger, salamat gyud kaayo sa imong gitext dire. Well, ang maing balita matud pa ni Kristo iwali. Gusto ko lang mahisgutan nini nahitabo karon ra gining hapon. Karon ra diri na ko sa kuan, diri na ko sa DYCM naghulat lang sa oras. Dunay mga kaigsuonan nato nga nangakabig diha sa Escalante City. Bisan pas panahon ni Pastor Jimboy Luston. Ang nagpadala aning mga picture si Brother Primo Maasin, ang usa sa konbertido dinhi sa atong programa. Salamat kayo Brother Primo, lipay kay kon ining mga picture diri nga nabautismuhon. Nya ni ay imuhang kuan diri. Salamat ni ay kuan. Actually, salamat pod kayo ni Brother Noel Losada, ang ato dihang listener nga nabautismuhan na. Ako ning basahon ha. Ako lang ning mapasakay wa ko magplano nga kuan hitabo lang gyud ni nga kinisad ni ang gikuan ni Brother Roger Dilantar moy atong tubagon ron unya nahitabo nga ni abot ni karong hapon ang kuan ni Brother Primo Maasin kining iyang picture ipadala dire. Ako ning basahon ang iyang gikuan dire. Brad John, maayong hapon. Kumusta naman mo ni Brad Libby? Mauna ni ang simbahan. Mauna ning simbahan kay gitukuran magi sila simbahan. Ya? Ug may 21 na kahamiling kalag nga produkto ang nabautismuhan. Tugad kanang sa ato nabautismuhan tugad sa atong program sa radyo. Just imagine ka 21 souls no. Nga bautismuhan katus Ginoo dinhilang sa programa nato sa radyo. Unya ningon og nabautismuhan na si Brad Noel Losada, usa sa atong tigpaminawan sa program sa Jesus is Our Hope. Amen. Glory to God. Gitukuran silang simbahan diha sa Barangay Pinapugasan sa Escalante City. Pila silang nabautismuhan na dinhi sa atong programa sa radyo? 21 na. Ka mga kalang niya ang mga picture din ni nagkuan sila baptismal robe, mga puti pulos ang ilahang gipang sulob dinhi. Salamat kay ni Brother Primo Maasin, and this is the product of the ministry, and this is the product sa pulong sa Ginoo nga sila namasuhan, sila napasuan sa pulong sa Dios, nasamdan diha sa espada kay pulong sa Dios gipanginsama espada. Niya pa kuan kanana ang kuan ako lang ning pili-pilion Brother Primo kay naapi kita sa oras sa atong pag-conversation. Nagini okay Brad John, salamat ngano ni okay siya kay ako sing gisgutan. Ako sing kingnan hisgutan ko ni karon kadali sa programa sa radyo. Ingon niya, okay Brad John, salamat pod kaayo sa imong paghatag nako og pagpadasig sa panahon nga didto pa ko sa pikas nga planeta. Pikas planeta but pasabot sa relihiyon before nga iyang napasakupan. Pikas planeta. Salamat sa imong advice nako, Brad John, kay kun wala ka nga naghatag nakog number sa district leader sa Escalante City Central Church, nagpabilin paunta gihapon kuron dito. Salamat gyud kaayo. God bless sa pag-usam. Mo ni ha? Usa sa dako nato nga kalipay nga ingon ni ana ang pagpanalangin sa Dios sa iyang pulong nga atong giwali dinis kahanginan og kini nga programa wa biyai, wa talikdis Ginoo bisag maingon natong nagkagidlay, nagkakulilat nganuman. Kay kun malibre ang bayronon sa radyo, ang problema na pod di adiri sa amoa. Kay unsa may among ikalahutay kung why mahimong suporta. Pero sa pila na ka mga tuig kini nga programa nag-exist tungod kay ang Dios nagproteher. Dunay mga tao nga gigamit Ginoo, naay mga tao nga dili gani sila gusto nga hisgutan nga nakatabang sila sa buhat sa Ginoo, kay ang Ginoo na lang ang mag-igo kay wa may butang na tago diha sa mga mata sa Ginoo. Ang tinuod pagkasulti mga kaigsunan, kini nga programa nag-exist ni tungod sa mga kaigsuonan rapod. Mao na nga kami diri giagak mi. Pangtagaan mi panggasolina
usahay mag-abot des gasoline station, ipapultang ang motor, kana tungod kay sa unang mga panahon, mo punay nahitabo sa mga apostoles. Ha? O niya, salamat sad kayo gani. Karong hapon, karong adlaw lang, si Ma'am Marlene Verdida Canales, wa pa nako ni matan-aw ma'am kay gipamalihog ra man nimo usas mga district supervisors DepEd. Wa pa nako ni matan-aw unsa ni ma'am basta kay ang imong gibilinan nag-ingon nga ipahatag na sa inyo ni Brother Libby. Ang tinuod nga pagkasulti mga kaigsunan, kung way mga tao nga naay gugma sa kuwas Ginoo, nasayod sila. Nga ang Dios mo'y tag-iyas ta ng mga butang. Ila lang gibalik ang paghimaya diha sa Ginoo. Ha? Ila lang gibalik ang paghimaya diha sa Ginoo. Muna dunay mga tao nga nag-support namo dire personal ug duna po'y mga tao nga nag-support diha sa radyo. Mahitabo gani. Ha? Nahinumdum ko sa ni Ninong Sito Ilustrisimo dugay na pagkamatay siyang anak. Ingon niya, ihado, kung itugot lang gyud sa Ginoo, nga makabot nato ni ang ato ang gipangayo niya. Nagkasabot mi ni Ninang nimo sining nga kanang napulo ka tuig ato na nga bayaran. Pero lagi saan pa man to, kining saan lagi ato ra ng lauman. Og itugot sa Ginoo, itugot apan og dili. Pero kana na plano pa na 10 years. Gisayon na nga ng 10 years. Siguro di na mahurot ng ginaganunas mga tuig ng 10 years, wala pugna na ang pagwalis may balita kay nag-anam og kalisod ang panahon karon. Muna kami diri mo feel me. Kung mas shoulder ang sa radyo, ang sa side namo. Muna pod apan wa man mi ana na balaka kay ang Dios maumay gamahanan sa tanan, mag-rescue ra gid siya. Busa Brother Roger Dilantar, ayaw huna-hunaa kami nagpasakit sa inyo ang pulong sa Ginoo. Si Brother Libby maghatag og dugang pagpasabot pagpatinaw ni mga bayna. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato ning tagdon ang mga nahidugang nga naglantaw sa ato nga programa karon. Ni si Arnel Mata Naparite. Mayong gabi mga igsuon sa Victoria mga brad. Okay, mayong gabi no sa Victoria. Asam ni nga Victoria sa Negros or Victoria diha sa Tabuilan. San Remio na, sakop San Remio. Oo, sakop na San Remio na nga Victoria. Kaya naman ko sa Victoria diri nga barangay o niya naapoy Victoria lungsod diha sa dito sa Kuan, dito sa Negros. Kanya niya po si Cristina Langgam Tanato. Good evening ninyo duha, Brad. Watching from Bugo, SD Church, Mulabi, Zamboanga del Sur. Watching from Bugo, SD Church. Sa Mulabi, Zamboanga del Sur. Possible nga ni ana ron siya bugo. Pero taga Zamboanga, taga Mulabi na kay kagabi ning sulod man sa gabi ningon kay ko ato nga naagira gid ko des Mulabi wa ko ka kuan diha kay diri ra mag-usipil Zamboanga. Niya po si Giovanni Enganyo Bayo, salamat sa pag-send og hearts. Niya po sila si Sister Chari de la Cruz Nogas sa Mabulini. Nag-send po sila heart o nag-pray. Salamat kay Sister Chari uban kang Brother Dodo ug iyong family. Niya po si Mike Lucina, mayong gabi mga brad, watching from Mount Zion Church, San Francisco, Camotes. Niya po si Brother Glover Sayod, sa naila diha sa mabuling Roy. Amin. Niya po si Mrs. Alex Liaban, mayong gabi kanatong tanan, watching from Albual, Cebu. Good evening sa taga Albual. Kada distrito na ni Pastor Joel Tirana ang Walbal. Yeah, good evening ninyo kuya. Okay, God bless kuya. Tama to kani ka Brother Glover. Niya pagyod naminaw mi karon sa akong asawa
kuya sa pulong sa Dios niya. May isang gabi ini Sister Helen Diadong, imong mama. Good evening. Niya po si Gisrael Mas Aranio. Amin. Niya salamat sa pag-pray o pag-love sa ato nga program. Niya po si Brother Roland Nereginon. Maayong gabi, Brad Libby o Brad John. Welcome sa inyong tulumanon. Jesus is our hope sa tanang tigpaminaw. I'm watching in Quezon City. So thank you kayo, Brother Roland. Niya po si Irene Vasquez League. Mayong gabi mga brad. So good evening, Sister Irene. Niya atonin delikyatan paglantaw higala ang pikas. Alang sa mga bagong nagtanaw. Niya si Belinda Tirana. Niya po si Jubilin Disabilien, labol sa programa. Oy, day, happy birthday day. Happy birthday day. Birthday po day ni Maray. O niya po si Celine Arga Celina. Niya po si Sir Caroline Galyares. Niya sad si Mike Lucina, Jolina Istorco, Rizal. Thank you, no? Niya po si atong nakita si Esperanza Casiano Aniban. Niya po si Ma'am, may gabi niyo diha, ma'am. Niya po si Gang Himina. Okay. Niya si Irene Vasquez Hilig. Si Mimi na akinis Irene Vasquez Hilig to Ananis Manila gikan ni sa kuan Laser Masbate. Okay, ato po nakita si John T. Dauman. Niya si Angel Alboro. Niya po ato nakita din si Benjamin B. Cases. Niya Jesus Tony Buok Jerry Lumuntad. Niya po Trish Jamin Jaime. Niya ato po nakita si Melanie Monasilio Sabroso. Ato po nakita si Alvin de Soor. Okay, no? Maadto tahigala sa unahan. Ato sa tanawon sa ni Sister Pili de Soor. Mayong gabi Brad John, Kuya Libby og sa tanang naminaw karon. God bless ninyo, Brad, og sa mga naminaw. Salamat sa pagbasa, Brad, from Pili de Soor. Anya niya siya minsay, Brad Tixter, basaha sad ang Bible, ang Mateo 28:1, og Marcos 16:1, og Lucas 24:1, og Juan 20 versikulo 1 kay mabasa ang unang adlaw Domingo. Salamat. Okay, moadto ta higalas paghatag og dugang tubag, no? Yun sa to niya paghanay, Brother John. Ato na lang ni kuan Brother Libby ang iyang lagi kang Roger de Lantarni. Oh. Ang tinuod ko no, nagsige tagwali dinis kahanginan parang modaghan ta kay gamay raman ta. Mo na ihang sulti. Unya, sakit sa dunggan lagi ko no. Sige tagwa ng baboy, larawan, unya Domingo. Mo ni iya ha. Okay, salamat kaayo no sa imong gipadangat dinhi imo ng reaksyon sa ato nga programa. Matod pa nimo, gwali mi kay gamay raman mi. Parang mudaghan. So, kanang pagwalis maing balita mga higala, sugo na sa Ginoo. Ang iwali kanang maing balita. Unsa nang maing balita? Kanang naas Biblia. Mo na iwali. Kay mo na ipasidaan ni Ginoo Mateo 24:14. Og kining maayong balita mahitungod sa ginarian, igawali ngadto sa tibuok nga kalibutan. Ingon nga pagpamatuod ngadto sa tanang kanasuran, og unya moabot na ang katapusan. Sugo na sa Ginoo nga magwali ta higala ang atong iwali ang maayong balita, good news, para natong makasasala nga gitagaan tag kahigayunan sa Dios aron maluwas ta. Unya asa nato basahan na ang mga unod sa maayong balita naa sa Biblia. Pulong sa Ginoo kay ang Biblia higala sa atong mabasa sa Juan 17:17. Ang pulong sa Dios kamatuoran. So ang iwali kamatuoran mo na'y maayong balita. Ang gusto sa Ginoo iwali ngadto sa tibuok nga kalibutan.
ipamatuod sa tanang kanasuran ug unya maabot ang katapusan. Sugo nas Ginoo nga una niya tapusa ang maayong balita, ang kalibutan, ang handom sa Ginoo nga ang tanang tao sa kalibutan makahibalo sa maayong balita, mahatagan og pasidaan og kun unsay angay buhaton aron maluwas inigbalik ni Ginoong Kristo. Sumaya din ang ato nga programa sa pagwalis maayong balita, gikutlo na to alang sa mga tao nga sirado gunahuna, samukan sila mamati sa pulong sa Ginoo. Pero alang sa tao nga matinud-anon nga nagtuog Dios, nagtuo nga ang Biblia pulong sa Dios, dili gina siya magbagutbot. Ikalipay hinuon niya pagkadungog niya sa pulong sa Ginoo. Nga naman nga makahisgot man ta dinhi og adlaw nga pahulay na po kasugo Dios pagkaon kahisgot man tag Domingo. Wa man na namo tuyo o higala. Ang atong programa dinhi nag-agad na sa mga pangutana nga gikan rapod ninyo. Unsa man po ninyo mga kauban nga magsimang pangutana anang bahina dinhi. O niya alang-alang mangutana unya di na mo na tubagon unsa man kay ganahan pa ka mo maminaw. Nga ang pangutana dili na mo tubagon ato ko nang gisabutan gipasalig nato na nga ang mga pangutana ato gyung ibasis Biblia. Tanaw nato sa Bible og ninghaom ba kay ang Bible maoy libro nga dunay otoridad kay pulong nas Ginoo. Sukdanan ni ang Bible higala. Dinhi sukdon ang atong pagtulunan kung ninghaom ba pagwa dinis Biblia higala dimalas kayo. Kinahanglan ang pagtulunan nato kanang mga pagtulunan nga gisuportahan diha sa Bible kay kitang tanan mga Kristiyanos nagtuo man ta nga ang Biblia pulong sa Ginoo. Og masakitan tas tong gibasa. Pagbasa nato ang baboy di ipakaon. Naam nas Biblia. Gani mo gamit ta dinhi mga Biblia pag ninyo nga atong gamiton pagbasa. Og maghisgot ta og napo kasugo na Biblia gyapon. Paghisgot nato og adlaw pahulay, Biblia gyapon gigamit kay pulong sa Ginoo. So dili kami ang nagpasakit higala, kundili ang Ginoo maoy nagsulti nato kay si kaduhang Timoteo 3:16 ang tibuok Biblia mutudlo natos kamatuoran, gitudloan ras tinuod, pero di lang ta modawat sa tinuod. Kay doon na naman ko'y pagtulunan nga atong nadawat gikas to ginikanan mo'y namatan tong mahayag nga pagbasis Biblia na sumpaki. Maputo nang giwaling maing balita aron makahibaw ta matimbang-timbang nato nga dunay daghang gipangtudlo nato mahigala nga sukwahi diya sa Biblia. Mutudlos ka maturan ni kaduha, mubadlong nato, musaway nato paghiskot sa Biblia nga dili magsimbag Dios, gibadlong lantas Ginoo. Gisaway lantas Ginoo. Paghiskot Biblia nga ang Domingo dili igpapahulay kay Sabado maoy tinud igpapahulay, gipahinomduman landa. Ang ato og unsay na sa Biblia atong dawaton kay di na makadaot. Sakit taon na pero di na makadaot. Sama na tambal nga sakit pero makaayo mga higala. Okay, wa naman tay igo nga panahon. Ato nakita si Brother John Inot Quezon, maayong gabi sa tanan. So good evening Brother John. Salamat sa iyong pagpakiuban karong gabi. Okay, sa di pahingpit tapuson ang ato nga theme song mga higala. Mga higala mag-ampo kita. Mahigugmaon ug dalangpanan nga Dios na ka sa tronos katasan sa mga langit, dagan salamat sa kalampusan sa imong pulong panalangini ang tanan nga nagapaminaw dad-a sa kahayag sa pagkamatuoran. Pangayo na mo kini tunglang kang Kristo nga matud